back and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. May gala, niyang nagsumpay ning naghilapos ng sugidanon. Tokyo, ongoing tisoy! Hala. Nakadungog ko. Ini aman di ay ning baboy dako. Baktin pa ko eh. Ay nga na ni amang ka. Lalat, mamisita ko nimo. Naku, nonoy. May kwarta di ay ka. Di kog tiguang eh. Hilas ba yan ni mo? Bahawa ay, layas. Palayason ko nimo, lalat. Sure ka? Sure mo lang. Bahawa na oy. Wa ko magkinahanglan ni mo. Layas good. Dadon lang itong balik tong gipa, mga hayop nga gipada niya by doktor nako. Iya man itong ihatag ninyo. Ay, tinuod ka noy. May daka mga hayupan. Lagi. Ate ko siguro ning imo ay. Matod ikaw na be. Anong mga atik man ko? Sige, maminawa. Kaya akong patingugon ang baboy. Baboy! Tingog baboy! Iwik! Murag baboy giihaw. Okay, iparin nyo ha. Magkinain nyo ng aslong karong hapon. Nagdaas akong kabaw. Kabaw! Tingog kabaw! Nanawag man intahod sa iyang mama, oy. Okay, ikaw may ang mama. Di pa na maulalat. Napag yung daghang kanding. Kanding! Tingog kanding! Hala no, gilamian ang kanding. Gilamian ang kanding lahat. Di pa na maulat. Doon na pag yung dakong pabo. Tinuod ka? Pabo! Tingog pabo! Hala, uy, bastusa anong imong pabo, uy. Tingog balik, pabo! Hala, uy, bastos kayo. Di mo na bastos, gon. Hugaw lang kagunahon na lahat. Hugaw man kong kag. Hanggaw. Napaghilain lahat. Nakudang manok. Manok! Tingog manok! Hala, uy, ganahan lagi ko aron. Asa to? Manok! Sige ka no. Tiguang na ako. Manok! Tingog manok balik! Kadaghan pa di mugda, uy. Dagang gilat. Para nimo na. Napagyoy dagang. Na pa siya dang dinosaur! Dinosaur! Tingog dinosaur! Di ko kumawa na. Nayabag ka diya. Hanggang mo ng dinosaur, di ka mao. Uy, paminaw, uy, para amo tong tanan, uy. Para inyo gunalalat. Gikan ni Baydokyo. Tato mo to siya. Aw di ay, ngano, mamisita si Dokyo nako? Ay, kabala ka palalat. Dili mamisita si Baydokyo ni mo. Aha? Si Takla maoy ang tuyo ining baya. Unsa? Sigurado ka nunoy si Takla may iyang pamisitahan? Labang sigurado lalat. Animal gining unggoya, oy. Ati Takla. Oy! Where were you going? Where you from? Asa man ka sila? Asa man mo? Miss Palalat, nahuman nami sa pagpanghipos sa among mga butang o nalipyuhan na sad namo ang kwarto. Eto na mi. Jian, tana. Ati Takla. Tana. Oy, asa man mo? Puyo mo ining baya, oy. Bisag 100 years, bisag hangtod pa, okay ra kaayo. Kadiyot, di ba, gipalayas naman minimo? Hindi na tinuod, uy. Joke ra magutong ako, good. Oy! Gipalayas naman din mo si Takla. Sige. Dadon ko lang og balik tong mga hayupan. Unya, napag yung mga sinakong bugas. May pagkambuhayan showcase. Pagyod, cash pagyod. Napag yung mga plato, Sutong mga mo, uy. sabon, mga kwarta, ihatag ni Baydokyo.
Hoy. Tanan, ako lang to balik ko hatag. Ako to daw balik, ha? Sige. Ay, Sige. susunod taon mo, oy, komedya naman ko ako. Ana, unsa man taon, oy. Di ba mamadag komedya, oy. Dali. Uban mo na ako. Dali, dayon. Amin yung bagbi. Ay, kabubat ba ni Agday? Ay, dali, sunod mo na ako. Dali, dayon mo mga langga. Diha ka, nanay, ha? Balikot ti karon. Dali na mo diyan langga. Takla, langga. Kadiyot, miss. Noy, kadiyot lang. Miss Palalat. Ha, padayon lang, takla. Klaro king naong og kwarta ning bayana. Naong og kwarta. Naong ni Palalat, murag 10 panas. Hi, Pans. Bay! Hello. Busing! Oy, abay Dokyo, bay. Oh. Hey, iba na talagang mayaman, no? Pay. Sige, bay. Pay. Yes, busing. Igang kayo nadapita da. Okay, karaan ka ng bilidan daw kay kuan sa silti. Igang kayo. Init ba? Sige, busing. Dara, busing. Anan mo kong aircon. Dara, busing. Pay. Masahe ba? Masahe. Masay. Patik, busing. Dara. Piangan man tadi mo kasakit. Sorry, busing. Nadalang ko sa emosyon. Tuod. Natuman nimo ang ako gisugo nimo, ha? Unay problema, busing. Ako rong ihatag nila ang kahiyupan. Ha? Pangkabuhayan, showcase. Yatag tong lalat ang bitin. Ratukbo na siya. O katong silang kong bugas, cash pa yun, at iba pa. Oh, bigyan mo ng jacket. Very good. Napahimutan ko na ubalik si Gian og takla. Ugawas na ko. Oh, si Dokyo. Tarungon ko na yun akong buhok, be. Dodong Dokyo. Kuyawa, biliban ako eh. Gidudong man, nindot paminahon na, nalimbawat ang balibo sa kong gigol. Yes. What do for you I can? Nigabusing na ko eh. Basta dato, min-English na, speaking dollar na. Apir. Abir. Okay. Pwedeng magsultita nga kita rang duha dudong Dokyo. My friend, my friend. Yes, busing. You better scared mo na, ha? Ah, Scared sa ka. Ato sige gawas kay magsulti na kong tiguang. patik busing. I-clear siya na kung ira sa gawas, ha? Okay. Boss! Area is clear. Okay. Close your mouth and shut the door. Oh, yes. Unsay imong tuyo na ko manang Palalat. Dokyo saboy. Ay nalangod pagmanang nako. Kita-kita ramang idara ba? Palalat na langgod. Be. Unsay imong tuyo na ko, be? Lat, tabi, unsa man? Kuan manggudokyo. Naibaw ka naman yun nga. Naninda ko og bingka, dili pa. Oh, lat. Sabaw ko ana. Ngano man? Unya, ikaw, naninda man sab kag budbud ka ni ato, di ba? Mao na pinabuyan ako kaniadto. Ngano man? Lat, ngano? Ha? Nahibaw ba ka, Dokyo, nga kanang bingka nako? Lami kay nang iparis imong budbud. Butang yung katuan. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!